Sa Dakbayan sa Mandaue, 8 ka mga lalaki ang nasikop sa mga sakop sa Station 1 kaganihang kadlawon. Silang tanan Nakuhaan og mga pinagkiting Shabu Atol sa gipahigayong checkpoint. Sagad kanila mga taga Dakbayan sa Lapu-Lapu nga namalit og illegal nga droga sa Dakbayan sa Sugbo. Si Chona Carrion sa report. Sa gipahigayong checkpoint sa kapulisan sa Dan A. Soriano, Barangay Sentro, Mandaue City, 8 ang nadakpan. Gisugdan ang checkpoint alas 11 sa gabi hangtod alauna sa kadlawon. Ang mga nasikop na ilang nga si Noel Gonzaga, Philip Peñonal, Carlos Avila, Roel Pipito, Christian Ikat, Ian Espinosa, Rex Calizo o Christian Ibanez. Nakuhaan sila og pinakiting Shabu samtang gisita sila sa kapulisan nga luwan og mga motorsiklo. Kasagaran sa mga dinakpan taga Lapu-Lapu City. Adunay taga Barangay Kareta nga si Pipito kinsa nasakmitan og 3 ka medium packs gituang Shabu. Mato ni Chief Inspector Aldrin Villacampa nga ang mga dinakpan na malit og illegal drugs gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Continue atong checkpoint diri sa Station 1 namin ako na dakpan na 8 ka po. Nya naay minako sa naay usa ka dinakpan na mga tiguang edad na ning 52. Ubay siya na kuha sa iya. Gikatak ng pasakaan og kaso ang 8 ka mga dinakpan may kalabutan sa paglapas sa Dangerous Drugs Act. Chona Carrion, Balitang Bisdak.